Kapin 13 million pesos sa gituohang shabu ang nasakmit ato sa managlahing operasyon sa awtoridad sa Zamboanga Sibugay ug Zamboanga City. Ani a report. Arestado ang 50 anyos nga lalaki atol sa gipahigayong drug buy-bust operation sa awtoridad sa barangay Poblasyon, Kabasalan, Zamboanga Sibugay pasado alas 7 Lunes sa buntag. Ang maong sospek gikonsiderang high-value target ug residente sa barangay Arena Blanco, Zamboanga City. Nakumpiska gikan kaniya ang usa ka kilo sa gituohang shabu nga nagkantidad og 6.8 million pesos. Gikustodiya na karon ang maong sospek sa kapulisan nga posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala na kini mihatag og pahayag. Samtang sa Zamboanga City, arestado sab ang 59 anyos nga lalaki atol sa gipahigayong drug buy-bust operation sa awtoridad sa barangay Zone 2 Zamboanga City pasado alas 11 Lunes sa gabii. Ang sospek, residente sa Tuburan, Basilan, nakumpiska gikan kaniya ang usasab ka kilo sa gituohang shabu nga gisulod sa usa ka plastic nga dunay label nga durian nga prutas ug Chinese character. Nasab sa kapin 6.8 million pesos ang kantidad sa maong illegal nga droga. Gikustodiya na sa kapulisan ang maong sospek kinsa wala na miluwat og pahayag. Nagpadayon pa ang investigasyon sa awtoridad. Efren Mamak, 1 Mindanao.